Sika tagtaraok into no parbangon. Apay kurang man timay sa dagiti manukay. Yan man nakurangan man timay sa tata aw man timay san. Dagiti sa lungan ko sa dagiti manok. Ang samot ki may agtak-takawan ti rabeeng. Kay! Umay man kita nagiti manok ni kurang manan. Ikaw man nagkurang man ti duwa tata aw man timay san. Dagiti kadadakkalan man ti mapukawag kukaw kiti mo na mo. Kurang malay. Kuwag. Baka biniktiman iti kwa pusa nga duwat isa ka na. Baka natuktok bangin Alam mo di pagtripan ka no nga dagita manok. Baka nagigat awan dagituyon. Data lang Okay, kanya pa karaw, di maramidang baka, ikuawanay. Kitaam baka data may isang manggukok, di sumarulaw nga agpukaw di tabaka. Kanya pa karaw maramidang. Very next evening. Naku. Dakas man day to yan. Pinusa man dagiti manukan. Napay napnapanan nagamin day di nga laklakayan. Napan man siguro nakininuman. Uray makita naman lang mo dagita manok mo. Aguray ka man. Matiliw ka lang nga po sa kitam. Pagtadang ka. Tilanggong nga laklakayan. Sika magayang tagal-ala ti manok. Dito talang mo ba kahit wala ti pulutan na kada paribirtaw. Tatalang mo bakit? Tok-tok ganggayam Kawunmot bakit sika magayang ti mangibos ti manok tayo. Pabasulan pa'y day tapusa, iramramon pa'y tatok-tok gang. Isuda mga dal-dalaga tagalala ti manok. Isuda mo't sika magayang ti mangibos ti manok. Kita talang mo baga maite. Kita ka nga maturugan. Sika tagtaraok into no parbangon. Ayun ba?